Kapuya sig dakpanay ko, oy. Mo gani no, dili na ta magdakpanay, oy. Wala ka kapuya. Kapoy, Wala dili ka kayo, no. magdalag ice water. Kapoy, wow na kayo. Unsa may lain dulaon na tuwa ni kuya kanang dili pud kay kapoy? Dula na to. Ay, kabalo na ko, koy. Unsa man? Taguanay ta, koy. Tagwanay? Oh. Dili ko matagwanay, oy, kay hayag pa kayo ko niya na ng gabi na. Anong gabi, ano din yung gabi eh? Pag naman tagwanay, dili jud ka kakita sa ako ah. Dili ko gabi oy, napaliwakwak, dili ko dulag taguanay pag gabi eh. Unsa man na, oy, unsa man ay lain dulaon na to, bi? Ay, dampa. Dampa. Wala na. Wala na ako lastiko oy. Gikuha sa akong ate kay gibukot sa iyang buhok. Aw, siya naman po na itong dulaon ron. Unsa may gwapo dulaon ron ha? Ay kuya, kabantay ka sa atong palibot. Nindot kay dulaan oh. Hawan gani kayo kay, pero unsa man po na itong dulaon? Luksong tinik. Dili ko ano, matusok palang ang tiil na ay tinik. Dili ba kung kamatinik anak ko kay kamot ramang kuda yan ano, sumpay na mo ambak ra ka sa ibabaw. Wala po ko kadulaan ako. Unsa man ako? Ay tudluan ti ka na, ha? Dali ra kayo na. Kamot lang. Oh, pero ikaw una abal. Ah, sige, titingnan lang na to. Sige, tingnan dili ka madula oh. Ah, dapat. Dili oh. Dili. Oh, Unsa man na? ikaw abal. Oh, Anak ka una tiil anak. ala ko. Oh, anak tiil una. Anak, naambak ko. Eh. Anak. Anak. Ah, play. Pag-awak ko. Okay, next one. Di ka na magkatil. Nagkatil na po. Oh, anak, anak ah. Yeah. Anak. Ay, hindi pa kabalo di ay. Sangit ko, ako na po nabal. Ah, basta masangit maabal. Masangit, ikaw abal. Okay. Ikaw Ano na ba? po. Sa kuha man ka ni ambak. Asa man di kumambak, lain po sa tulay. Mamatay ko. Dili ba, takar man ka diri, naman ka sa kong tiil mo ambak. Aw, sa tiil raman day ambakon ko, yuri. Gustong tinik sila dumulag oh. Hoy, apil me! Uy, uy, dadaw mo apil ko yo. Uy, kana sakto. Duha-duha. Kaya kaya na to na sila koy. Kaya kay na to ng duhay, mga hard, bangod ta. Sige, dali, dulat ta. Uy, apil daw ta. Kaya di ka kadulaon gid ko. Ko kagdawas ko yo. Hindi nakakaya sa tuwa, oy. Ah, makakaya ka mo sa muha. Kaya, oy, kadakon mo glawas, katarong balik ang ambak, luksong tinik pa na tong dula. Ayaw kumpiyansa kay gymnastic ko sa una. Gymnastic ba rin, gymnastic na tambok, mabali man ang stick, Ayaw anak. ka na siyang pagkaon sa gymnastic kay pigrulak. Pigrulak katanawo. Pa. Iyan pa lang nga nagdadala kag unggoy. Unggoy. Unggoy gyapon. Barkada na kuni. Ah, barkada ra day sila. Silang barkada pa rin, din tao dahil, ang binako baboy o unggoy. Ala, kinuha yun. Ito na, magsugod na ta. Sige. Umpiang. Piang, piang. Ah, ayaw na umpiang. Kauban ni. Kauban. Oo, kauban mo. Kita may abala ni. Kami. Kami. Kami na lang kay kami minanghagit. Ay, ayaw na ay. Kita na lang abal kuya. Sige, kita na lang abal. Kami abal. Kita na abal sa inyo. Masahod pa mi sa inyo ah. Sige. Oh, nangluwa pa oh. Sa ko pa yung tiil. Uy, abal ni. Sige, ambak mo dito. Ambak dito. Sige. Kamu muna ambak muna. Pagdali. Ikaw na. Taysa ya. Nanimahol ging piangaw. Bitaw koy. Nanimao bitang piangaw. Yung piangaw, barang magbong tae. Hala, nay tae. Yati bantog ra baho. Naman ni tayo mo sinilas kuya. Ay, sabak ko'y basig di sila mambak. Sige, ambak na! Larga na! Nalimaho bang unggoy, oh? Ano ba? Hinagay mo lito! Ay, wala na. Ay, pasti na nalikas mo! Inyo, manggipatasan yung til! Kung sa taas na, bukat yung kay ka, di ka gambak. Itaas na mo! Wa nga po ni mo damulag oy. Pirmiro pa gani tats na ka. Kasi di mata sa gana nilang til. Pero sige na, abal na to! Kanina! Reklamo ba kaya tikasan kay ground. Tikasan ka! Kamu na abal. Bataan ni ka. Bantay na ni sila ron, bahaw gini sila koy! Maaktan kita kugma ani ginambakay kuya. Undang bangsa! Awa pre, sabot-sabot man duwa. Bantay na kan si kuya ka kay sabod ko nimo ganiya. Dams, babal pa ka ni sila balik. Maabal lagi na pre akong bahala. Kuwan sila ni. Sige, ambak na! Asa na kuyoy? Kaya ra ka na koy? May kaaya kay na tunay mga hod banguta. Ikaw una kuya. Sige, ako una ambak ka ni ron. Gida ka na. Nana ko koy! Suka mo ambak oy. Kuya ako na ba? Oh no. Dali, balik pa! Uy, kinabunan! Ay, kita-kita na mong kamatay. Da, tagam na umod! Eh, di na kung magigula na yan. Sakit yung kamot na bali. Ah, kuya tama. Yeah.